Oh hello, what's up mga guys? No, dito karon sa bahay sa akong amigo nga si John Junior Paeldin. Kay iya man ko norong birthday ug di karon sila ga handa na sila pag ihaw sila kanding mo din yang handa no karong birthday niya o mo yang kanding nila ilang hawan. Ug ako guys na inom-inom lang kog coke dire guys kay mura giuhaw gyud ko guys ba. Kuyog-kuyog pang amaw tungab-tungab pa na o karon guys di yang mga ilim nonon sa iyang birthday ay tanduway birthday gining lami guys tamis yun ni madugay inom og di pa ka og mga lamas guys no ipamalit danawa na pa sito guys no ano yan cheeser o karon guys gisugod ko sa akong barkada nga si John Junior og papalit og blade kay para daw ikis-kis sa kanding o di guys abot-abot ko kay gakuha pa ang tindira sa blade. O diara guys og blade hambok door ko gini siya guys og di pwede ginang haitang blade di pani og di guys balik na ko gikan palit og blade og dakit magbalik na ko pwede na silang hiniluay sa kanding guys at na kis pang mga kanahan. Og mo ni ang angis no pinabukaw tubig ibubo sa kanding. O di sa katakatawa pa way tabang-tabang. Amo ni ang birthday boy guys kani siya. Na birthday lang hiniluay guys. O gisugo di ko ini guys og pagkuha gini tubig. Way kabo-kabo ra gubuta guys rong ingnon pod. Nga tay bo be joke lang di ay. Masin jang mabubuan ang lima guys mahuso niyang kuko sa tikis-kis ba. Gibubuang hinahinay. O karon guys dahil po ko kuha di kos manok guys kay ihawon daw. O duha ni siya kabuok ang usa gisod pa sa ako gisang gitumban basig makabuhi guys ba. Magpuan tag ko dani. O pwede na ako ipakita pag ihaw sa manok guys kay basig mabidya ta guys. O karon guys human nag-ihaw ang manok guys. Wag da guys ato na siyang ikuan guys no. Time lapse kay murag dugay ni mahuman gid. Og ako pod guys ere bubo po lang tag tubig sa sa pagkanding kay ilan ang kikiskisan arong mawa ko ng mga balhibo nga pino. Tanagi mikos yun taman guys pero tinang hinluwa ang kanding. Pero tinang hinluwa ang kanding. O karon dai guys no kay hinluan na kinday po na ko ning manok ba kay arong ingnon puging tabang ko guys og ako na siyang gisuwayag larot guys murag gahi pero guys gahi pag yun siya guys ba na gahi pag yun siya guys karon guys ako na siyang ipaduha sa kamera guys ba kay ra makita gyud akong hilihok gyud ko ba anga oy ipit oy. Og karon guys nga kuha ko ini tubig guys wala na ko gipakita sa kamera kay matando guys ba ako lalaban ang gibutang sa kilid. Og diya na guys ang ininit tubig kaya kung gibubo sa manok guys arong mohumok gyud taman ang balhibo ning larot guys. Agay pero tigyong inita ning tubigan ni oy agoy napiskan ko agay. Init man din po ni oy anga oy pasok ko oy anga oy anak man na o gatong larutan be da humok man di na o pais na ni guys ato na ni siyang larutong taman napay hingdoong ang utaan na pag pilambok ihaw mura pug mutabang di labang dawa mulakaw ra po na siya ron tawa lagi tagnaan palagi mulakaw iguran ang utaan na. O karon guys dili ko mga barkada guys no gakuha na dag lamang loob sa kanding. Mao ni siya guys, mao ni sila ang mangluto sa kanding guys.
Dapang isa guys og hinlos tinai og dapang duha guys gabahin gyud ni sila og lihok guys ang akong mga barkada ba. Ang sila gakuhag lamang loob sa manok kay mo din ang litsonon. Mo sila ang makada si Patrick og si Boy Bonal. O di ang ulo sa kanding guys og gipasagdan ra. Hiluan na to niya. Madara pit pang amaw gadagandagan pa. O karon guys nagahaling na sila guys so para sa ilang litsong manok. Og diaray ang mga latanan nga karni sa kanding. O day guys ang gilatanan og dapat sa pagklay guys gilatanan ni po apil o lami na kayo na yung maluto ni siya guys. O diara guys o gahaling na sila perting haling-haling nila guys o dara paglukay. O diya ipakita na ko ninyo guys o ga ang ulo sa kanding. O diya mga lamas day guys no gihiwa na nila para sa lamas sa kaldereta ug sa paklay. O diara da guys no ang atong litsononong manok o mikos-mikos na usay ilagya ko no gi tangag toyo arong mo puwa-puwa ko no. O diara sila guys o perti nila lihok gyud gagama sila tuyukan sa litsong manok no gahiwa-hiwa pa sila para hukot sa tuyukan. Yaro kuno di mulos no aninig tuyok. O tanawa lang haling guys murag lupig pay baboy at tuyokon magko kayog haling. Di sa og luto-luto o. O di ana day guys no gibit-bit na nila ang manok guys nga tuyokon nun guys. Nagtawag haling guys magko kaayo. Ang nagduha guys og bit-bit sa litsononong manok. Wa pa mahuman og plaster ang tuyukan. Wait no ilan na gisukod guys kay nahuman-human ako no ang pikas ang isa wala pa. Kay gisukod pa man siya guys kung asa gyud taman. Na igo good murag porman po ning usa tanawa sukod pod. Igo na lagi. O diya pa guys ako din nagituyok ang kamera guys para makita ko po tanan o ang apil po hong naong makita. Sige tag video dito makita na tong nawang usang ka ngisi-ngisi pa. Diyan na sila guys oh. Murag drone na tong kamera tuyok-tuyok pod. O diya guys ang kauban ay gahiwa na sa paklay guys nga gilatanan ganina. Diara guys ang mga paklayon nun guys. Ang balik ta dire kay ipakita na to ang ilang manok nga tak-ang nakintay o tanawa balik na ako guys ga action nagapuwa-puwa guys murag gamit tag lipstick na at na anga oy ana man na pagihan kayo mag-drive ning usa o murag driver o adi kay tay himbalik ko guys kay kintabang kay pukog hiwa para sa paklayon guys at nga oy nasa left time magakong kamera oy anga oy atong kang tangon ni kang tangon na to. Nga na tangtang nag mga salipod o na hiwa-hiwa o pud gamay guys ba hiwa-hiwa gyud narong ingnon pud pag tabang tag napot tay lihok kamay ka on dinagko ana man na ana man na hiwa-hiwa pa na langaw sig saring-saring. Ako pag hiwa na ko ni paklay diri guys ba wanay mamao guys kay imbes kay tinag-ason nga ako paghiwa guys gaya square may nunggoy guys wala mamao na ikasabaan ko guys pasti lang wanay mamao ni akong paghiwa. Ana man na wata ka balo na tumbag atong kamera ato ibalik bakod be na plaster na tinawa guys ini square guys imbes kay tinag-ason paghiwa sa pagpaklay mura magaluto tayo nagbalbak ko pina square man napay langaw guys pilong hiwa na langaw masakpan
Oh, karon guys gagama di ka murag kilawin akong amigo guys. Oh, tuslo ako guys. Oh. Oh, ni kaon we. Oh, oh, anga oy nahog pag yun mura magbungi ka kaon oy anga oy. Anya man nya. Puwak man, jam ti aman murag murag mahog. Oh. Atong ipakita ba oh, man siya guys, murag ilugon ni siya sa kanding guys. Luto na guys, gilafuan man ni. Tulos-tuslo po ko gamay balik-balik ba. Gakaon pa. Ana man na lami kayo. Lami o lood. Lami oy. Kanon guys, balito sa lechong manok. Napuan na guys. Puwan oy. Kaya akong kauban niya rin guys. Tagay-tagay day ko na sila. Og karon og di ara tong kulitang nga kanding.